Executive order sa Davao City nga pag-require og RT-PCR negative result sa mga pasyente ug watcher nga ma-admit sa mga ospital gikalipay sa mga doktor ug nurse apan nasabtan usab ang negatibong reaksyon sa mga maapektuhan nini. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real karong semana gitakda nga magtagbo ang mga opisyales sa Department of Health, City Health Office ug mga ospital kini aron hisgutan ang kasamtang implementasyon sa pag-require og RT-PCR negative test sa mga ma-admit nga pasyente ngun man sa mga mitumaw nga reklamo kalabot niini. Nagkadagan kuno ang ihap sa doctors ug nurses nga nagpositibo sa COVID-19 na posibleng nakuha sa mga pasyente o katawhan nga gasulod sa mga ospital. Subay niini, gipakanaog ni Mayor Inday Sara Duterte ang Executive Order No. 53 nga pag-require og RT-PCR negative test result sa mga pasyente nga ma-admit ug watcher niini, partikular sa mga i-refer nga pasyente gikan sa laing lugar. Samtang ang mga residente sa Davao City, RT-PCR negative result sa pasyente ug chest x-ray nga negative sa pneumonia ang watcher niini. Gikalipay kini sa mga trabahante sa pribadong ospital. Ilabi na nga ubay-ubay na kuno ang hitabo nga natakdan ng ilang staff sa mga pasyente o watcher nga positibo di ay sa COVID-19. Kanang mga nagtrabaho sa ospital, manguli man na sa ilang tagsa-tagsa nga pamilya. Naana sila mga asawa, naay mga lulot-lula usahay sa balay. Looy pod kay ilang pamilya. So we got complaints nga unsa man ni siya nagsigitag trabaho ani, maghulat pa bata nga nay mga matay sa atoa dinhi una ta maghatag og proteksyon. Iklaro sa mga pribadong ospital nga dili i-require ang mga walk-in patients o ang magpa-check up sa mga clinic gawas lamang kung duna kini sintomas sa COVID-19. Sa pagkakaron, maghimo pa og implementing rules and regulation ng mga ospital sa ubang medical cases nga kinahanglang magbalik-balik sa ospital. Dugang giklaro nga ang emergency cases, prioridad nga salbaron ang kinabuhi bisan og wala pa migawas ang swab test result. Ang emergency is do the life-saving procedure. Kung ang babae pod mga nakay na, paanak sana siya. Apan makasubo kuno nga hilabihang kamahal ang swab test nga mobalor og 6,500 pesos. Wa pay labot sa dugang charge sa pagproseso sa ospital sa specimen padulong sa accredited laboratory. Hinoon, andam ang Davao City LGU nga mutabang ilabi na sa mga indigent kalabot sa maong rekisitos. Kami naman is willing to help, the local government is willing to assist and help them in these issues. Like, paano po? Like how will they get the RT-PCR when the hospitals don't have? Diba? So, what about the indigent patients? How would they have the RT-PCR? So, makatulong man kami. Real sa pagkakaroon na pipila na ka mga ospital dinhi sa Dakbayan sa Davao ang nagpatuman sa mong EO 53 ug karong October 1 na gikatakda nga magmeeting ang lokal nga kagamhanan aron masayran ang assessment kalabot niini. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.